mga unta mga higala manihapon tag sayo. Kung sudan kay salong. Salong dalawa. Kuan siya talong nga isaw-saw ra nako sa suka. Inya napugoy talong nga gibutangan itlog o lamas. Asa naman ni nabong man. Sige basta gibutangan ni napong itlog o lamas. Nga sarap kay pagkatimpla nako. Like klaro ra ko sa maunta sayo. Maunta sayo kay naluyahan gabi. Naluyahan sa naluyahan sa luwaw sa kuan ni taling siksik. Nami daw. Sara ko kaon ani kay isa di ko kaon. Ang tanim nyo, hapisan din nyo tanan. Ito ni sudan sa pobre. Talong. Talong lang tayo sudan sa pobre. May lang sudan. Sa magsudan rog lami no kay panahuman ang problema. Ang talong ni sa karon. Talong yung nakahawan na gawag itlog na, daog na. Gusto man inyong live diha.
karon ng litson pa. Ay, sakit akong ipon. Sakit akong ipon. Huwag makanon sa sakit ngipon. Sakit na. Naman ako. Saging sa kasipi. Ano, doon sa tanim. Gagmay kaayo pero kita bisa. Gagmay kaayo sa kundan. Tamis kayo. Ano po, bye-bye. Salamat.